Kay siya mihimo na kaniyang sada anak kana. Isa wala nakabuhat sada. Diyang limpong makaplatan niya sa iyang bawat. Aron kita unta mahimo nga pagkamatahong sa Dios. Diha kaniya. Kinsa sa diha nga siya gibugal-bugalan. Wala mibalo sa pagbugal-bugal. Sa diha nga siya miantos. Siya wala nagbugal. Apan tugyan sa iyang kaugalingon. Ngadto kaniya nga naghukom ng matahan. Kinsa sa iyong kaugalingon, ipasan sa atong mga sala, diha sa iyang kaugalingon sa lawas, diha sa tao. Aron kita inyong mga patay nga ngadto sa mga sala. Mabuhi kayo, ngadto sa pagkamatay, pinagi sa kalkinsang mga sama. Bago na maaari. Eli, Eli, lama sabachthani. Dili ang iba na higugma sa Diyos. Apan siya na higugma kinahanglan. Aron mahimunghanan pa si kulit. Alang sa kay talag sa alang sa usang matarong na tao na ang usang magpakamatay. Apan basin pa alang sa usang kamaayong na tao ay pipila ng mga has sa pagpakamatay. Apan ang Diyos nagpakita sa iyang pagpanganita nato. Samtang kita magkasasala pa, si Kristo namatay alang. Amahan, sa imong mga kamot ako magtugyan sa akong espiritu. Kaya bayad sa sala, mao ang kamatayon. Apan ang dasa sa Diyos, mao ang kinabuhing dayon. Pinaagi ni Hesus Kristo na ako. Apan ingon sa kadaghan sa milawat kaniya, ngadto kanila diha siya katumot sa pagkahimong mga anak sa Diyos. Bisan ngadto kanila nga nagatuo sa iyang buhay. Kay tungod sa grasya, kamo luwas pinaagi sa pagtuo. Ug kana dili sa inyong kaugalingon, kini gasa sa Dios. Dili sa mga buhat, basin adunay tao nga magpasigaw. Gibayad na sa Diyos ang tanan mong kalapasan. Pinaagi sa iyong dugo. Tuuwi siya na nagluwas nito. At hinulsong, gawata si Jesus na imong Diyos ug manluluwas. Ug maangkon mo ang kinabuhing walay katapusan ug kalipay na hinabihan dito kunya sa dagat.